Usahay masige tagpabitik bisag ibawt ng litag na siya. Mo ni sayop nato. Pero karon gidasig ta sa Ginoo, nakita nga mga Christian igsuon, gusto ni Lord nga di ta magpatuyang ni ana. Pwede nga di na ta matig-inom ron, di ba? Pero posible nga puno ta hubog ta kaayo sa mga makadaot, di kanang bino makadaot man. Makadaot mga butang ang murag dili bino pero makadaot unsa man cellphone. Hubog kita sa cellphone, sige tag murabag. Kaya magud si Apostol Pablo igsoon sa Philippians 4 verse 12 nga kontento siya sa iyang kinabuhi. Bahalag way ning tabang niya kaya niya ang tanan. Munang akong nakatunan ba, gireveal ni Lord sa ako nga dili pasabot igsoon nagikinahanglan kag cellphone kanunay para ka magmalipayon. Dili kinahanglan nga nakastapok sa kanunay para madasig ka sa Ginoo. Dili kinahanglan igsuon nga need kag asawa sa kinabuhi, partner sa kinabuhi para makumpleto ka. Dili na kinahanglan kanunay. Dili kinahanglan kanunay nga naa kay TV, naa kay dako kag kwarta para mag-satisfy ka sa kinabuhi. Kay pag once na Christian ka, satisfy na ka sa gugma sa Ginoo igsuon. Wala ko gaingon nga di ka mag-cellphone, di ka mag-TV, di ka maglingaw-lingaw, di ka mag-basketball, di ka mag-uyab-uyab, di ka mag-asawa. But ang point is, dili kinahanglan kanunay na ani mo ng mga butanga. Kay litag na igsuon, ang kinahanglan nimo ang gugma sa Ginoo. Atong pagpakan sa Lord igsuon. Si Lord ang atong gikinahanglan. Isahay, bisag